Duha patay human na magbangga ang duha ka motorsiklo sa National Highway sa Purok 5 Barangay Poblasyon. Sibulan, Negros Oriental. Dead on arrival sa Negros Oriental Provincial Hospital si Edby Zachary Rindon, 29 anyos, ninyo na taga Barangay Santo Niño, San Jose, Negros Oriental. Samtang sa ospital na nabugtuan na siyang kinabuhi ang ikabangga nga ni Rindon nga si Yos Academia. Duwa sinuon ang kauban ni Rindon nga si Jopi Bilingan, 91 anyos, kinsa nahiagom og pangus sa walang mata, agtang og sa ubang bahin sa lawas. Sa investigasyon sa Traffic Police sa Sibulan, nasuta nga samtang isubay ni Rindon ang highway gikan sa Dumaguete City paingon sa San Jose. Ikabangga nini ang katagbo nga motor nga matod sa mga saksi ni gawa sa iyang linya ug mahinungdan sa aksidente. Ang mga nalambigit sa disgrasya daling gidala sa Negros Oriental Provincial Hospital apan patay na si Rindon. Paglabay si pipila ka minutos na matay usab si Akademya. Ligawa sa investigasyon nga parihong hubog ang mga rider sa wa pa mahitabo ang insidente.